kita sa inyong kamulukon. Luwasa kami Ginoo, ikan sa pagpapubos, pagpapulga, kapintas o terorismo. Gikan sa pagkalini mga tinuoron, baka o tanang pagtuis sa kamatuoran. Gikan sa pag-ibig, graft, o tanan na panagkusapon alang sa pagpanglimpo. Gikan sa pagkakadalimon, ngadto sa malibungon o pagkagunta sa panglantaw. Gikan sa mga hulga, pagpanghadlok o hindi ka pinulungan. Patalan mo kami Ginoo nga konsensya, mahimo ang kanunay nga